Now, City Vibes proudly present Away sa Yuta! Ako na yung warna-warna yuta ah. Nakabili na ba tayo ng lolo? Hoy, Butirik! Nag-unsa magkadiya, wa makilabot ng yuta ah. Ipadakop ti karon. Hoy, Cha Papi, unsa may imong singgit-singgit ya? Ali dol diri, aron kasabot ka. Patakal kag angkon sa yuta da. Sige ngon nimo, wa kilabot ng yuta ah. Aron may baw ka, apil ko sa gibinlo ni lolo ni yuta. Hoy, Butirik, duha ra ka apo ang gibilan ni lolo ni yuta ah. Ako og si Ako, nakita naman duha ang apo ni lolo. Kinsa man dayla ang apo ni lolo? Ako. Oh, ako. Ako ay katulong apo nga gibilan sa yuta ni lolo. Diyan ako kasuwatan sa wa pa mamatay si lolo. Mauni ang ebidensya nga nagpamatuod nga usa ko sa gibilan sa yuta ni lolo. Kasabot mo? Una kay ebidensya, pwede bang basahon na nimo? Tanaw natog na bagay suwat nga gibilin si lolo. basi nagpabat-buhat ra ka. Kay maro bay akay kagnaw. Iklaro lang gyud na nga bali na imong gida. Gusto mo basahon ko ni atubangan ninyo? Mga hangul mo yuta da. Ikaw, Cha Papi, kung mabahinan ka ng yuta, masa may ibutang ni mo or mo itanong. Ano mong utana man ka? Kay imo sundon akong idea? Hoy, FYI, dili ko hiligan ng kopya-kopya. Gusto ko akong idea. Di ko para nimo. Kabalo ka sa idea na ko niyo ta? Tukuran ko ning isim. Tanawa, wala gi kay utok. Paminaw nimo makaarang ang isim ani, kagamay rani. Kabalo bitaw kong gamay niyo ta? Kay dili day kang isim ani. Ang gamay nga yuta, ako na tukurag small market. Tanawa di ba karang kay small man? Shut up. Ikaw Butirik. Unsam say plano ni man ng yata ah? Otro padra pa kang latag ang una-una. Kadagan ako kay ideya ni yuta. Ug tamnan din ako mariwana. Unya tamnan ko sa dinig kam tigaw eh. O sige Butirik, padayon to yung plano nga tanong kag mariwana. Aron ape buwan na preso na ka. Ay ginigabuangin ning yata Butirik. Kay papriso gid ka. Kaya ganito, unsa seryosohon mo sa ninyo. Idea na ko ni yuta ano, ako ni butangan og binterihan para ang katong nasa bukid di lang mo ato sa layo. Nabuang na ka? Ako ani tukurag isim ya, tapara ni magbitrihan. Bisa pa mo sa isim ang gitukod nga tapan bintriyo man. Ay pagbuot, kaya ako man ang bahin sa yuta. Pulos man nakabuang na sa inyong una-una oy. Ikaw tikay, unsa may plano nimo sa imong bayan nga yuta? Unsa imong idea? Butangan ay ko nag-airport dire. Tanawa ninyo, kadako sa lugar. Kung nag-andar sa eroplano, largo na naglupad. Wala na yung natunat pa. Otro man kang buang, naiisim si Cha Papi, nya nasa komentaryo diri ah. Asa pa man ibutang imong airport? Gilingon-lingon ra mag istorya ha. Ang suwat nga gingon nimong ebidensya wa pag mo sa basa. Suwat makana gikan ni lolo. Basahan na kay. Nagtuog giday mo gaginambog ra ko ha. Oh sige, basahon na nako. Paminaw mong tarong ha. Republic of Apo Cement, City of City Hall, Barangay Liko-Liko Street, Siyudad sa Sugbo. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Ako si Don Hipokrito III, nagtugot sa akong tulo ka apo nga si Cha Papi, O ako na. Butirik, Oo ako sad na. og si Tikay nga maoy mabilan sa akong kayutaan kung sa panahon nga ako mawala na sa kalibutan. Perma sa ubos ni Lolo. Oh, nya napagi-perma sa abogado. Unsa may pangahan sa abogado nga nakabutang din ha. Kaya ato na pangitaon. Mao gid. Ato na pagitaon aron maklaro gyud ang tanan. Para siya gimo sulti na to ana. Unsa may pangasa abogado nakasud diha? Ang nakabutang diri kay Attorney Ernie Barong. Ya karon, unsa na ako pikibaw nga asa akong bayan ana ug asa inyong bayan ang yuta ah. Kaila ka ng attorney Ernie Barong? Aron say mosulti nato kung unsay angay natong buhaton. Aron dili ta mag-away ni yuta ah. Kaila kayo. Sige, paghuwat lang mo dira kay ako aton. Dali ra kay ko. 3 hours later. Oh, diara si Attorney Ernie Barong. Mao gini makasulti ginaturo ug unsa na arang nga nato buhaton. Uy, ano yung attorney Ernie Barong? Hindi ako lang nagbutin. Buenos dias, señoritas, sardinas. Kasi ako ikalaga ninyo. Di ba mo ko attorney kung unsa na pagbahay na ni yuta? Lagi, attorney kay ikaw mo ko pirma sa kasulatan. Unsa may pamaagi gid ani? Diba? Si Attorney Roy nakaibaw sa tanan.
Sige, attorney. Isulti na, attorney. Ikaw ra may naibo sa tanan. Unsa man gid dagway ning yuta ah? Unsa man gid ni kadak-an ning yuta ani? Ha? Tanaw na ko na ni kung unsa gi dagway ning yuta ron matan-aw na to kung saan na to pagbahig-bahig ninyo. Nakay papel ug ballpen attorney kay ako i-drawing ang mapa aron makit mabahin nato sa pagbagi. Ay no na aron maklaro na to gasa atong bahinan ninyo ta. Oh, na kayo sige, tanaw na to. Tara ang band paper ha. Kaya sa Yan mo ni sa kong mangita daka ang papel ug mo gamit sa akin diri. Wala labot. Sud ani sa kong mangita oh. Unsa man gid ay ni inakon sa inyong yuta di ay nga pwede man inyong gubuta ini. Ipakita ko na ako kuno. Radyo, papi. I-drawing na dira. Pamao ni siya. oh. Niya kamo naglibog mo sa inyong bahin-bahin ani. Okay, tulong mami. Tulong. So ang pabahagan na. Asa yun nakakayaw ni. Oh. Tanawa kani. Kaning pikas imo. Ako ah. Ang pikas iyaha. Imo ning pikas ha? Ang ako di ay. Oh, nada kay imo ha di ay. Apil man ko. Oh, ipakan lang kagamay nila kay wala mo nagbahin. Di tagamag gamay niya, tagada nagagamay Oh, oh. ipakira pod na siya. Oh. Umo na siya pagbahin na. Nya kani iyaha imo ning yuta oh. Imo ning yuta. Huwag makiklaro, attorney ko. Run.